Nauna og kahuman sa tibok nasod ang Department of Social Welfare and Development Field Office 11 karong tuig 2022 sa pagpanghatag og social pension alang sa mga nagilaid nga mga senior citizens. Ang last payout gihimo niadtong Nobyembre 25 dinhi sa Davao City. Base sa talaan sa DSWD-11, ang cash nga gipanghatag mao kining mosunod. Mukabat sa 427,050,000 pesos ang ipang-apud-apud sa 284,700 ka mga benepisyaryo sa Social Pension Program sa Davao Region. Naglaom ang DSWD-11 nga ang 1,500 pesos kada tulo ka bulan kon 500 pesos nga allowance kada bulan alang sa mga senior citizen makatabang kanila. Ang pagpanghatag og binulan nga allowance sa mga senior citizen nakalatid sa Republic Act 9994 kon Expanded Senior Citizens Act of 2010. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.